Number 3 is tanang problema, tanang dreams in life, gisurrender nimo kay God. Nangayo ka og guidance sa iyaha. Tanan ihatag nimo sa iyaha, imong gitugyan tanan sa iyaha ang tanan nimong plano. Yes, kanang wala ka nagbuot-buot, kanang siya ang mulihok, mao na siya. Gipahintulutan nimo ang Ginoo nga mulihok sa imong life. Mao na siya tinuod nga naay relasyon sa Ginoo. Number 4 nga naa kay tinuod nga relasyon kay God is naminaw ka kay God sa iyang mga instructions sa imuha. Bisan kinsay na istorya sa imuha, for example, mga pastors, naminaw ka sa iya. Ngano makaingon man ka nga ang Ginoo nakipag-istorya sa imuha through scriptures, through mga tao nga nakapalibot sa imuha, kay mao na sila ang gamiton sa Ginoo para ipaabot sa imuha kung unsay gusto ipaabot ni God sa imong life. Yan nimo mahibal-an nga ang Ginoo nakipag-istorya sa imuha. Kabalo ta maminaw, kabalo ta mo tuman kay God. For example, maingon siya sa imuha na, nak, bawal na nak, di ni maka